Ikaduhang tuig nga pagpahigayon sa Butong Festival sa Barangay Sabang, Olango Island, Lapu-Lapu City, nahimong mas mabulukod. Mato ni Sabang Barangay Captain Belinda Alibong, abunda sa kalubihan ang ilang barangay. Ugani atol sa pandemya, gidagsa ang ilang dapit sa mga tao nga buot mamutog. Busa dihang gidasig sila sa Lapu-Lapu City Tourism Office nga maghimo og kaugalingong festival na hunaan nila ang pag-promote sa usa sa nagunang panginabuhian sa barangay nga mao ang pagpamutog. Dugang ni Kapitan Alibong, mas napalambo usab nila ang presentasyon karong tuiga nunot sa 1 million pesos nga subsidy gikan sa lokal nga kagamhanan. Gideklarar nga kampiyon sa Ritual Showdown ang Tribo Subaanon nga nakalangkat usab sa upat ka mga special awards sama sa Best in Choreography, Best in Costume, Best in Street Dancing ug Best in Andas. Samtang si Athena Janine Samson ang gideklarar nga Festival Queen. Ganay mo siyang tourist na mo kay nanoon man siya nga lami ang gutom sa amoa sa Barangay Sabang. Ang plano gali ko nga ang tanang balay kinahanglan ang tanang mga lumulupyo kinahanglang magtanong mag-additional pagitog tanom og mga kalubihan.